May imbestigaran Commission on Human Rights sa nag-viral nga video sa orange vendor nga gisita sa mga sakop sa probe team. Ano ang report? Suma ni Leo Villarino sa CHR nga gimanduan sila sa ilang unuhang buhatan pagsusi sa viral video sa pagsita sa masakop sa probe kang Roy Manigos. Gusto masayran sa CHR ang lintunganay sa itabo busa nanawagan ang ahensya sa vendor nga makig-alayon kanila. Ang giserve good nga basis anang directive was a post on social media katong video nga went viral, no. So ang atong komisyon na ikag nga ipa-imbestigar. Ipatawag usab sa CHR ang pangulo sa probe ug ang mga sakop nga apil sa pagsita sa vendor aron mabati ang ilang habig. Sayo nini gipadayag ni Raquel Arce nga nagtuman lang sa ilang trabaho ang mga probe personnel. Para lang pud fair, no, it will not be also wise to make any conclusions out of a certain portion of the video. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.